power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Ang Diyos anaa sa iyang santos nga puloy-anan. Siya ang magsagup sa nag-inusara. Siya ang maghatag sa gahum ug kusog ngadto sa iyang katawan. Magkaigsunan ko diha ni Kristo sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, sa Diocese of Kansas, USA, uban usab sa Missionary Brothers of Perpetual Help nga diin nagpasiugda ning atong tulumanon matag Domingo dinhi sa kahanginan nga gihatagan og kay gayunan ng magmasibya sa kahanginan sa 103.9 FM Naval Radyo Natin. Aniya usab kita magkauban sulod niining pipila ka magutlo karong Domingo. Aniya na kita sa ikanapulog pito nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sa ingon usab sa makausang higayon makaigsunan ko din ni Kristo, maing buntag kaninyong tanan. Magsadya og maglipay kita sulod dining ikanapulog pito nga Domingo nga kalendaryo sa atong Katoliko nga pagtuo. Uban sa dakong pagpasalamat sa Dios nga din sa ingon magkauban na usab kita. Uban sa pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help, kininausab ang iyong igsuon, makig-uban kaninyo, si Bishop Melvin Clapano sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, sa Diocese of Kansas, USA, uban usab ni Bishop Stephen Grinke, uban usab kang Deacon Jaime Barili, og sa tanang kaubanan nato nga mga kaigsuonan, kaparian, diakono o mga obispo dinhi sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Mga kaigsuonan ko din ni Kristo, maing buntag kaninyong tanan. Nining pipila ka magutlo atong pag-ambitan ang mga pulong sa Dios ngayang gitagana kanato aron sa ingon magagiya sa atong Kristohanon nga pagtuo sa pagbarug ug pagpakita sa atong mga buhat ug pulong nga dayag nga atong mapaambit sulod sa atong isikatawo o ka mismo diya sa atong katilingban nga din adunay dakong luna sa atong Kristohanon nga pagtuo ug mismo sa atong personal nga kinabuhi nga ato usab nga gipaambit sulod sa pamilya, katilingban ug sa simbahan. Dunay mga basahon nga atong mapupo o mabasa sulod ni ining maong tulumanon. Maunang sa unang pagbasa, atong madungog ang basahon sa mga hari. Nga diin kilatid ang mga kamatuuran sa pulong sa Dios. Nagisundan usab sa ikaduhang pagbasa diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso.
ug sa ingon usab sa kinapungkayan sa mensahe sa ebanghelyo nga ato madungog sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Niini mabasahon karon ato kining hatagan ug kahigayunan nga mapaambit nato sa isag usa uban sa atong mga yano nga pagpamalandong aron usab makapaambit diya sa atong Kristohanong nga kinabuhi nga sa ingon adunay kitay kahigayunan nga madawat nato ang makamatuoran diya sa atong Kristohanon nga pagtuo. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kawaan kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihase. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. O padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. O pasuginlan sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo o gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong mga kamot o gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa iyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaobsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay.
ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom alang niini. Gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, apan adunay kinabuhing dayon. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Human ni ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao ang nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe miingon og mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig 2 kagatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada nga 2 ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balilid niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao. Nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta
nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang pulong sa Ginoo ug ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sa atong yano nga mga pagpamalandong, diya sa atong pangunawna ug pagbati, na atong mapaambit sulod ni ika-17 nga Domingo, sulod usab nining atong ebanghelyo nga gikulit o gikuha sa ebanghelyo ni San Juan. Adunay duha ka mga puntos nga atong mapanaminan isip kabahin sa atong mga pagpamalandong niini diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung atong lantawon, ang duha ka mga puntos mao kini. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi is to stand in order to see. Diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi, usa ka tawag ug hagit sa pagbarog aron pagtan-aw diya sa palibot o paglantaw sa mga gimbuhaton o binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo. Munang atong maaninaw sulod sa ebanghelyo nga gipadayag ni San Juan ang mga kamatuoran niini. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsuonan ko, that our Christian life is a call to sitting down and experience with the Lord. Usa ka hagit o buhat sa atong Kristohanon nga kinabuhi ang paglingkod o pagplastar sa atong kagalingon aron pagsinati sa mga binuhatan sa atong Ginoo. Nga sa ingon ang pagahin og panahon sa pagpamalandong pag-usisa sa unsay binuhatan sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung atong hagpaton ang unang mensahe ug ang unang punto sa atong pagpamalandong, nga din ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit sa pagbarog aron pag-aninaw sa palibot. Manang atong madungog sa ebanghelyo, human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masangkiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Adunay paglakang, adunay gimbuhaton. There was that mobility of Christ, and that mobility signifies kung giunsa niya paglantaw ang kinabuhi sa mga tao. Mibarog si Jesus at tubangan sa paglantaw kanila. Pinaagi ni anang tuktok nga bungtod nga makita niya usab ang katawhan sa Dios. Busa di ay atong maaninaw nga diin sa atong Kristohanon nga kinabuhi, ingon usab unta ni ana ang atong makita. Nga mubarog kita aron mulantaw sa unsay nangahitabo sa atong pamilya ug mismo sa atong kinabuhi o kadya sa katilingban. Ug niini nga pagbarog ug paglantaw makahimo kitag mga aksyon ug lakang sa pagbuhat sa Kristohanon nga mga binuhatan ug panglantaw. Ug tungod ni ana sa atong pag-aninaw ug paglantaw sa mga panginahanglanon, makakita o makapaambit kita sa mensahe sa gugma, kaluoy, pagtabang diya sa mga panginahanglan sa uban.
We could not have that fullness in terms of material things that can sustain in giving everything ngadto sa uban. Apan pinaagi sa yano usab nato nga kahimtang sa kinabuhi, ato kanang mahimo dia ngadto sa pagpaambit sa atong pamilya, katilingban ug mismo dia sa atong simbahan. Busa dayag na lang nga pinaagi sa atong pagbarog ug panglantaw sa kahintang dia sa atong palibot, kita makahimo og mga binuhatan ni Kristo. Sama kang Kristo, that as He was seeing the experience of people, naluoy siya and He provided them something para sa ilang kinabuhi ug makakaon sila. To provide something for them upon seeing their needs. Sa ingon usab niya na unta ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga mubarog kita, muaninaw diya sa panginahanglan sa uban aron mapuy-an nato ang Kristohanon nga gawi ug kinabuhi. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsunan ko, nang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit sa paglingkod, pagplastar aron mosinati sa ginbuhatan o binuhatan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mao nang atong madungog dinhi sa ebanghelyo, si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Og pinaagi ni ana sa ilang paglingkod, pagplastar sa ilang kinabuhi sulod ni adtong sitwasyon na. God made actions na unsay iyang gihimo ngadto sa mga tao. They experience eating with the providence of God. Ilang nasinati ang kabusog diya sa ilang pagplastar o pagsinati sa aksyon sa Ginoo. Ang ilang mga panginahanglan was provided by God. At the time, they settled themselves in order to see the actions of Christ. Ilang nasinati diya sa ilang kaugalingong kinabuhi, sa paghatag nila sa ilang kaugalingong kinabuhi, sa pagsunod, pagtanaw kang Kristo diya sa ilang posisyon asa ba sila naglingkod, and they experience the actions of Christ. Nga nabusog sila, nga nahatagan sila sa ilang kinahanglan, kabusog nga puno sa gugma, kaluoy ug pag-atiman sa Dios. It was in their sitting moment that they experienced how God worked in their own lives to provide something for them aron sila mabusog ug malingkawas ni adtong panahon sa ilang kagutom ug panginahanglan. Mao nang sulod usab sa atong Kristohanon nga kinabuhi, ato usab unta kini nga maaninaw that as we experience sitting down and providing time sa atong kaugalingon sa pag-aninaw sa mga binuhatan ug atong kasinatian sa Ginoo, kita makaaninaw usab sa mga panginahanglan ug how we serve our family, how we cared our family, how we love our family diya sa pamilya, katilingban ug sa simbahan. Mao na ang pagpaminaw ug paghatag panahon sa paglingkod to give time sa Ginoo usa kini kabuhat sa usa ka sumusunod sa Dios aron kita makasinati unsa ka maayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa ka maayo ang pamilya nga atong nasinati sa atong kaugalingon.
unsa ka anindot ang usa ka tilingban ug simbahan diya sa atong kinabuhi nga makakaplag kita sa gugma, kaluoy ug pagtinabangay. This can only be experienced as we settle down sa atong kinabuhi in order to thank God and others sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa diya sa atong paglawig nga kanunay kitang magasunod kang Kristo, isip siya ang dalangpanan ug naghatag sa atong kinabuhing dayon ug kaluwasan. Makahimo sab unta kita sa pagbarug aron sa pag-aninaw diya sa mga panginahanglan sa palibot, pamilya, simbahan ug sa atong katilingban. Ug sa ingon usab kita makasinati diya sa atong pag-settle down, paglingkod, to provide time in experiencing ug thinking unsay mga maayong gihimo sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Aron kita makapadayon sa pagbarug diya sa atong pagtuo kaniya nga mao'y tinubdan sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug sa kaluwasan nga atong gidamgo diha sa atong pagpuyo ug pagsunod kang Kristo nga maong atong Dios ug manunubos. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, mao lang kini ang mga puntos nga atong napag-ambitan sulod ng ikanapulog pito nga Domingo sa atong liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, uban kang Deacon Jaime, uban kang Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer din sa Pilipinas, sa Diocese of Kansas, USA. Kaming tanan sa ngalan sa atong Kristohanon nga pagtuo, nagapasalamat sa paghatag sa kahigayunan sa pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios diya sa atong pagpamalandong o pag-inambitay dinhi sa kahanginan. Mga pagpasalamat usab sa atong management, the manager sa atong stasyon sa radyo, yung sikat nga stasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ug sa kinatibuk ang puwersa niini. O kaninyong tanan nga nakapaminaw o nakagayon sa pagpaminaw nining atong tunumanon sa kahanginan matag Domingo ang himaya sa Dios. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan mga kaigsuunan ko diya ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya o pagdayeg sa Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Time checked. It is now 7:30. This time check is brought to you by TNT. TNT, nasa saya yan. May 15 days na all-in-one offer si TNT. With TNT All Access Plus 99, may 5GB data ka na, may only calls and text to all ka pa, na valid for 15 days for only 99 pesos. Kaya bili na ng TNT SIM at mag-load sa *123#. Terms and conditions apply.